Hayon saon man na ako nakuha ni oy. Asa man gid ko mangita ni kwarta oy. Naway bugas, wa pay sudan, na pay mga bata nagsigig sakit. Unsaon naman gyud ni nako eh. Asa man gyud ko mangita ni kwarta ipalit na kog tambal ani oy. Saon man eh. Ay, tama. Mangutang ko sa akong kumari. Tinganan ko tong utang akong kumari. Napabi ko daan niyang utang basig di ko niya tangon ba. Bahala na, sulayan lang nako tug adto. Para lang naipalit na kog tambal sa akong anak. Hangyoon lang na kutugtaman akong kumari, musugot ba siya? Ay, layo ako itong balag sa akong kumari. Ay, saon na lang ako di ko pera mo, pati dapat itong layo ah. Ay, Mare! Oy, Mare! Kumusta na ka, Mare? Isa mo tagi kagagwapa ron, Mare. Gwapa man jud ko daan, Mare. Maskin daghan ko problema. Stay gwapa gihapon. Basta ito yun mo, Mare. Ako pa itong problema, Mare ba? Unsa man na siya, Mare? Kung nga anak, Mare ba, nangasakit, tanan, Mare, yung tao naman lang nina ko, Mare. Ay, nagit kayo palit og tambal ani, Mare ba? Manghiram ta ako ni mo kwarta, Mare ba? Para makapalit kog tambal sa akong mga anak. Maula unta ako nimo muduol, Mare ba? Kay nakukuydaan nimong utang. Saon naman nimo, Mare? Ay, ulaw, nagid kay nimo, Mare ba? Nakukuydaan nimong utang. Saon man, nangasakit man akong anak gud. Babagka nang gid ko ni ginaong nimo, Mare. Hala, Mare. Unsaon naman ni nako, Mare, oy? Unsaon man ako, Mare? Wala mo kay kwarta. Namasakit magud akong duha ka mga anak, Mare. Ang kwarta biya aking palit og tambal sa mga anak. Sorry, gid kay Mare, hawa gid ko ikatabang nimo kay parehas gid ta nga sakit mga anak. Sige, Mare, salamat na lang, Mare. Ay sa Mare, kay mga pisa ta, Mare, ha. Ay na, Mare. Muli na ko, Mare. Ay na pa, mangita ko kwarta ani. Ako mangita ani. A few moments later. Saan din ako eh? Wala may kwarta si Mare. Ay, herbal lang sa anak ko kung mga anak. Basindig maulian aning herbal. Suguan ako to kung ba nagpapangitag herbal unya para na mainom sa akong anak. Ulian lang akong mga anak.